Hello guys, majong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa moang channel. So karong adlaw guys, dakos ubos das garden kay ar hinapod mi masign. Last day na mo ron sa cast of work. Kay kuan mahumana 11 days. Ika 11 days ron guys. Mayangan man si kagawad nga magkuan kuno og host dari da hanggang damdaan kay mula ka or bako inja kay busy ko kay kuan mag asikaso ko sa among DTR. Xerox focus among mga ID. Dahil nakaredy na karong inikanhin nila. Igo na naman sila magbasa sa juta. Bason man kay kuan arang ugahara ka adug juta. Gahi ba kuanon. Kay pormaho naman ni kuan. Pormaho na ni para matamna na. Butangan ko og mga kawayan. Na may fertilizer guys nga gihatag ni kagawad. Tulo ka sako. Madugali kay kasag-kasag pag tubig. Wa ko'y vlog hapon guys kay nag-attend kog meeting dito sa barangay hall sa kanang cast of work. Kay para makasweldo na ang mga trabahante. Ug mahuman nag kuan ag mga DTR. Ang daghanang good guys 25 ba to 23. Nja sa isa ka tawo tulo ka buok DTR. Mara pa kong naog irong subo kaya pa ko hilam hindi sura ko dari. Hindi siya ko kahong kandeng dyan hindi siya po ko dari sa garden. Nginaon ra guys kaya arong mahumok. Kuanon pa man dugmokon pa man manilang buhaton inja dugmok pa dugmokon. Day saging ahong na bingwit datos ubos sila kantonina. Salamat darite. Guwang ra jud kaso aning lutuon ron. Napay ginamos nay no. Pare sa ginamos. Arang humuta si rumungi kuan nay hani ron magiluto nay. Wow, my favorite. Where? Oh my god. So very oy. Ako nung suka, kawa nas mother. I have kuraw-kuraw this. Nang matuto tayo magluto. Ako. Namin ko. That is hang. Op. Anong imamang hiwaon na ugi ka magluto gnoko. Okay. Mani ang gilihing liksi sa unas nagburos ko nga hapit naghang paabot nga arang nami atit kaig nga ni awag bugang liksi na item kaya ko kakaon. Tatlo ba man? More mother, more. Hindi gaman. More. Oops. Tubigan ba man? Napay buwad nay? Ha? My goodness. I love buwad. Okay. Diara guys, naluto nagsaging dyan mga anta ninyo. Parang guwang nga ba jadi ay. Let's eat. Lami dig buwad pa. Katulrets. Mga ata guys. Pila ay. Ang guwa nga. Hala asa. Maing kibre. Ang baka sila.
Lagi. Tamis. Init man. Sa pandangan sa sila. Undang naman. Inisip ko kung bakit. Yung ano? Di ka kakagsaging mother? Dahil darag nutos. Bakit nagluto ka pa, mother? Hindi ka naman kakain. Sa maruntay. Kay? Excuse me, ara sa sanag ng tiil. Nahanong ko. O, nilay kay battery tay. Ano mo man ka nag-ingon? Nga dito ko sa merkado. Oh! Saan na bang baga? Nakasakaran mo na galing ang gilinag. Sige ka bahaw, mo tayo sa kasaran mo na, pulo din ma. Purot. Anong quick kang kaagluto? Badi, walang kabuto. Gaya mo. Tuog, uwag. Hindi ko mukha na huwag ko. Ano na eh? Sinal, pinanay. Suma. Kada ko yung but-but. Dyan yung tigkain. Huwag mo nang Nakay mo to, wala man na po, wala ba pa? Shirt. Kaya naman kung luto gamay. Nga saka. Ano mo itong kuling tigabing Mga buang. Ano sa mga bayuri mong tinarong? Nagkaroon tayo bayad sila di mong tinarong. Baon mo gusto kadua lagi ba betul so saya sedang. matutas patay na eh. Karon? Bisita tas patay. Ikaw. Ngabere karon. Ngabere karon ngatan. Mother kay Yesu. Away-away og father. Ano yan? Sige ang tatay. Ang sabot. Ugma na kung ihatid. Di, ilibang mo ma. Ugma. Sa padu pa kani. Pa. Nagtungit na kabayan. Kasi yung hatid na yun. Ay isa. Muuban ko tay? Ikaw lagi maghato dito. Tay? Muuban ko? Kayon? Muuban ko? Patay? Hato pondok. Ingat si Aisha kung may muuban. Bagla mo. Buwan ko kay pagdubong. Hatod. Nakay-apo. Wapa. Daghan ng Dagmo. haring. Pas naka sila, hanya. Tay. Muuban ko sila bang nakay-apong wapa. Nanarabag ko'y kutsi sa adlaw. Magkamatay magpaawan-uwan man. Agawain. Kaya kasi ingat, sa mubang ko tayo ni ato na mabuhi. Ha, taginoo. Ikatahan ng kilo. Kuyaw. Pero maad yun lang namatay na. Kaya pinapahiling na nila na kay bundok. Kita kahadaan eh. Hani na kamaadong di na kita kaugmaan. Ha? Di na makakita sa kaugmaan. Ang dai mo na pangdas ha. Parang sinaan. May asaging na nino. Daghang ra ba dito sa kasako ra bid ni? Ako lang buok. 15 kilo. Sino hato? Not buok. Di binuok. Dapat mo ka ng imok. Palitan ko yung kulang mo. Ngabe ko tay kaya. Dinyan mo. Hindi, pataba ko mo. Alis mo. Kita pa di pimog tiba. My goodness.
Hindi kay, Hindi ka naagpang ko ng bagas. habong tubig. Nangsitan. Ha? Hagbag imo ka? Na, Mana nagkagara kasi paningkamot para makataya. Or ba dagdaag? naapagin na eh. Ano na ito? Samot Ano mas lang tayo? isidra magpalababak mo ko. Huwag pa na ba ka? Pala. Nga nabako ko. Mother, don't say bad words because CCTV is on. Ano, magpalabalik ka? Nga balagi na bako, balagi ko. Ano na sila? Masa na yun? Nga agong aglaw. Ano ko na sila panginabuhian? Basin. Ano siya sumili ko ba? Terus mil kang pino, terus mil kang Juliana. Basig na po yung lahat po na yung saan. Diyan may ipon di. Kumbate. Ito kaya sa dam. Ngayon mo rin, silbihan na na respino. Juliana, yung kalod dyan na? Silbi yung nakadyo kay tiguan naman kadyo, hindi na pagkat kita. Pwede nga naman tayo na. Wala niya nga. Lipat. Bilit, trabak kini. Ay, di ko may makabi ko. Kasabot sa lipat. Diyan na, lipat kita. Ningan nga. Ningan nga. Agtatay bang kuhan si Dra, ningan nga. Dito, Manila. Tagalog naman, dagan may karga nga pilit, sinako. Ningan kong doktor nga. Manong, ilipat mo muna yung mga karga mo kasi may mga pasahirong di makadaan. Katulog ko na ningan ang doktor. Parang kasabot agpapang sidra na ingan man nga. Lipat! Pilit na ba kini? Adog kami makabi ko. Arang luudya. Parang kasabot og tigadog. Ilipat mo muna Manong kasi di makadaan yung mga pasahero. Suko, pakunog siya. Lipat! Pilit na ba kini? Adog kami makabi ko. Tawa, tingara ang kunog konduktor. Pilit lagi Wala kani. pinagkuhan. Grabe ko kasabot Tagalog. Lipat. Pagtuon ni Dya, lipatin si Dya. Manimig, lipatin si Dya kay abang kamoy makamiko. Natakan kagbiko na yun. Putumaya ang tutungin kain. Biko ka. Hindi ko tapin. Sila mo. Ito na gusto ng kurang ng ay. Hana may vlog ro. Tug mo lang. Ikatre na ni Nang. Ano siya matinda ito na yun? Bukas yung kahoy, basta. Kaya pag kwarta na 100. karoy, Masuloy na mapil. awa di ay. Nakatutong naman Roy. Nganong Ang ning, luto niya. nganong ning mga amang na nga, di man makadungog. Mau. No, amang pagali, di pa makadungog. Ngano ka? Gay. Mazo sila kay di sila mga maritis. Di po ka mo sila madunggan. Ano yung amang ni pining kay gwapo? Sayang ka, Jo. Una mag-eskwela man na. Ngayon ba? English mo ko na. Eskwela mo English yung pa ka. piningsag na. Hindi pa ako magsuot. Lagi. Magsuwa. Gintad ba mga ate Ali? English man. Hindi sa mga suwat. Trabaho mo ko na sa oras. What's your name? Nay. Nagularan. What's your name ko na, Nay? Ngayon, wandi. Aw. Sige. Ang kalipot ko. Ano niya? Ano ba? Di mo nga ako nga tiyali, Nay. Dapat kang humama. Minta naman sila yung Di mo nga ako kang paramin, Nay. Ano? Meo! Nanawagas na, Nay. Parihan ko nung kasbahay.
Wala kita aircon. Basta. Nung matawag magpatawag tag aircon. Ay naman saan. Init. Magpatawag sa aircon. Pwede mo ganang kwartong pramit. Ang gawas. Yun. Putag-pultahan ang boy. Bilig din ito mag-strip pa sa imong kwarto. Suyod raman. Pugnaw nung sila na eh. Jabuning lang magkakwarto daw. Pero kung makaitin ko, hawal na nasa ubos sa buning, wala sa kataas. Naubos Aircon sa. lang. Dahil may Bye guys!